Karon lang gyud ni nahitabo dili mo minus sa 5 kasakyanan ang nagkarambola. Base sa initial report or post sa netizens nga kini nahitabo sa Davao. Ubay-ubay gyud nga sakyanan kasagaran mga dagko ug base sa istorya no nga nawagtangan daw og preno ang usa niini kanila. Ug mao kini sa ilang pagsumpot na nga ipit in tawon. Kaning usa ka sakyanan nga nalagpot usa sa daw na sa naigo, swerte lang kay nalagpot siya sa layo. Ug kaning yelo ang ulo nga sakyan, aluminum ang body nga medyo may pagka green or blue. Nasa to'y driver didto, wala pa kagawas antud karon. Ang pinaka worst jud kani si tatay. Kaning puti ang iyang ulo sa sakyanan, then blue ang body. Makita in taon na to nga nagpingit in taon si tatay sa kasakit. Dili niya maaswat ang iyang tiil. Ug dili siya kanaog, siguro naipit pero unta okay ra in taon si tatay Lord. Di bali na maguba na nga itong mga sakyanan, basta importante nga kita safety lang. Pero makita yun na to nga grabe jud kakusog ang impact, kay halos mapilo ang ulo sa iyang sakyanan. Nangalagpot pa ang uban na parts. Makita na to dili gyud mo minus sa 5 to 6 ka sakyanan o aduna pay auto nga naipit in tawon. Unta safety ra silang tanan Lord God.